Bagis, adote tayo Alamino City. Kadwak ni Pres. Romeo Romero Bagis. May istorya ni Pres, deji napasama kinyada jay. Daneta. Ordaneta. Itata, adote kami sangot tricycle na, istorya man Pres. Counter deji mga bagis ko ah. Sige, adi nagkapo kami ti Ifugao, naka-tricycle kami, tapos di paawid kami, dito kami party ti Ordaneta. Sakto kami diyan ti traffic light. Oh. Agpaturong ti Dagupan. Hindi nag-go. Di pinataray ko nga agpakan ni Gidan, napugsat aji clutch ko. Siyempre, di napugsat ti clutch sa tricycle ko. Ang kumuarami, dito, siyempre, traffic yan, nagadungalugan. At di habang tartaray, magbawas sa akin, ngigana ti taray ko langan primera. Yung nagadungan talaga nga lugan, it's either makadungparak ti kotse o rin niya. Buena. Oo. Hindi kuhan nga hasta, at dati mo overtake niya nga tricycle. Di mo overtake. Ay, mo overtake. Tayo pag overtake na dyan tricycle na padyasang wana, kinikanak ti distansya. Oh. Tapos sa may sa likod. So duwada. Duwada advisor. Oh, duwada ka no. May ti taray ko nga hasta, tapos hindi nalawan, hindi medyo nalawan di kalsadan. Nagpaigid mo. Anya di panunot mo di Pres, no aping sinaba da ka. Di panahon ko siguro. Aji kasla tulungan tak siguro dagiti tapi nga duwada nga ako eh. Oh, sige. Oh, tapos di nakapaigid ako bimabaag. Bimabama ta di may isang driver di sangwanan o di likod. Tapos yung masidig kinya kaji may isa inikata di kalugong na kinyak. Din nakipasamano. Kita na gamin aji logo. Logo tayo TSI. So nagpamamuda Pres nga Urdaneta chapter. Shout out Urdaneta chapter. Oh. Resin na kinyayitan tapos di amo nga kailangan titulong sa kinuanda ka kuno na. Di kan naginaman mo kami. Ginaman mo kami. Tatano maramid mo kinya kadya dati malabsak mat. Nga kakailangan ditulong mas lalo no dati makita tayo nga gilog logo na. Kastoy SI. Wala na kay face langan, magkakasapulan ditulong. Dapat ipakita tayo. Ti kwato di kakabsat tayo. Oh, regardless ano nya nga pagsod. Kasi uri niya nga pagsod kasi may misa tayo mutlang eh. Kasi mabagis ko gat tinayari ka ni Pres. Kumbaga gat right place at the right time. Ada tinasaba ng SI kiti importante jay. Ada ti sticker na nga SI deti tricycle na. So no awan baka tutulungan ka pa rin yung sa balilat tamit no ada ti SI eh. Yeah? Duma nga talaga. Oh, duma nga talaga. So dayjit may isa nga perks. No sumali ka ti organisasyon sa balilat tamit dayjit treatment nga makuna. Iti brotherhood or sisterhood. Yeah, Pres. So dayjit istorya na ni Pres, istorya kinya na ta at least dayjit na pintas nga example. Araw-araw sa ating buhay nga may share tayo as bilang members of the Samang Ilocano. Ket DJ pa ket na regardless na nya nga paksyon kayo nya Pres. So DJ nawalan siya ng clutch. Kitain niyo hanga taga Jay Isuna. Ola pa sa din adati SI. So kar DJ lagi tak ni post dapat advisor ket ure adin no ti papanam adati SI adati tumulong king ka. DJ itinagdumaan na no member ka iti mesa nga organisasyon wenuhaan. Ya Pres. Salamat ti palagsyon mo.